Gipakasama ni Jesus ang atong kaluwasan o pagsulod sa gingharian sa langit sa pagkatinapit o pag-apil sa kumbira sa kasal. Nganong iya kining gipakasama sa kumbira sa kasal? Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakisulti sa mga tawo. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Busa, pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagpuan. Og napuno sa mga tawo ang kumbira. Ang importanteng mga elemento sa kumbira sa kasal mao ang pamanhunon, ang pangasawunon ug ang mga dinapit. Ang anak sa hari sa sambingay nagrepresentar sa unang pag-anhi nga Jesus, kinsa mianhi isip anak sa Dios. Ug ang mga dinapit nagrepresentar sa mga balaan nga midawat kang Jesus og misulod sa gingharian sa langit. Apan, ang pangasawunon nga mao ang bida sa kumbira sa kasal, wala makita. Kinitungod kay ang panahon sa pagpakita sa pangasawunon wala pa miabot sa iyang unang pag-anhi. Ang Biblia nagpropesiya nga ang pangasawunon mutungha sa katapusang mga adlaw sa iyang ikaduhang pag-anhi. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero ug andam na ang iyang pangasawunon. Bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Ang nating karnero nga mao ang pamanhunon ug ang asawa sa nating karnero mipakita sa kumbira sa kasal. Ug adunay mga dinapit nga gidapit sa kumbira sa kasal. Sa langitnong kumbira sa kasal, anaa ang pamanhunon ug ang mga dinapit ingon man ang pangasawunon. Si Jesus nagpahibalo kanato 2000 ka tuig nang milabay nga anaa usab ang pangasawunon sa langitnong kumbira sa kasal. Ug iyang gipakasama ang atong kaluwasan ug ang pagsulod sa gingharian sa langit sa pag-apil sa langitnong kumbira sa kasal. Unya, kinsa man ang nating karnero, ang pamanhunon sa propesiya sa Revelation 19? Ang nating karnero mao si Jesus. Apan, ang nating karnero nga magpakita uban sa pangasawunon nagrepresentar sa ikaduhang pag-anhi nga Jesus nga nagpakita sa katapusang mga adlaw. Ug ang mga dinapit mao ang mga balaan nga makadawat sa panalangin sa kinabuhing dayon. Unya, kinsa man ang pangasawunon ang asawa sa nating karnero nga nagpakita sa iyang ikaduhang pag-anhi? Dali nga ri og patan-awon ko ikaw sa pangasawunon sa nating karnero. Unya, gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Ang langit ng Jerusalem nagsimbolo sa pangasawunon ang asawa sa nating karnero. Kinsa ang girepresentar sa langit ng Jerusalem sa Biblia? Ang langit ng Jerusalem mao ang atong inahan. Ang propesiya sa gipadayag nga ang pangasawunon sa nating karnero mutungha, nagpasabot nga ang Dios inahan nga atua sa langit mutungha dinhi sa kalibutan. Sa ato pa, sa katapusang mga adlaw, ang ikaduhang pag-ani nga Jesus ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan mutungha ug mudapit sa mga balaan sa langitnong kumbira sa kasal. Busa, sa katapusang mga adlaw, kinahanglang dawaton nato dili lamang ang Dios Amahan, kundi ang Dios Inahan usab. Niana lamang ang kita makadawat sa panalangin sa pagsulod sa kingharian sa langit, ingong mga dinapit sa kumbira sa kasal. Nanginaot ko nga inyong madawat ang Dios Inahan ug matagamtaman ang kasadya ug kalipay sa walay katapusang gingharian sa langit.